Hi, and hello sa tanan nga tagpalamati sa Marvice Blind Channel 6 sa TikTok, Marvice Blind Channel sa YouTube, ug sa tanang nag-follow sa Ariel Mar Iscaro Facebook. Karong adlaw bagong sugilanon na usab ang atong hatagan og kinabuhi diri sa atong audio program by DJA with interview. Sa atong pagsugod, ablihan nato kining bag-ong sugilanon. Sugilanon sa gugma nga wa madayon, sugilanon sa gugmang tinaguan, ug ulahin na nga isulti na unta apan wala na ang binuhat nga hinungdan sa maong gugma. Sa atong pagsugod, sundan nato kining unang anib ning atong sugilanon. Ayaw akog biyae. Ang kinsa man nga modawat sa atong Ginoong Hesukristo gihatagan niya og pribilehiyo nga mamahimong mga anak sa Dios. Tataw kaayo ang gisaad sa atong Ginoo nga kung motuo ka lang kaniya maimo ang kaluwasan. O kay maimo man ang kaluwasan, makapuyo ikaw sa paraiso ngayang giandam, alang sa mga tao nga iyang gisaaran, ug sa mga tao nga mituo gayud kaniya nga maluwas. Sila pinaagi sa ilang pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo nga may bugtong tatong mangluluwas hangtod sa kahangturan. Amen? Busa kitang tanan, magmaandamon kita. Kaya wala kita masayod kung kanusa mo balik ang atong Ginoong Hesukristo aron paghukom sa mga buhi pa nga naadri sa kalibutan. Apan kung andam ka na, dili ka na mahadlok. Amen? Maong salig ug ayaw pagduha-duha nga dawaton ang atong Ginoo sa atong kasing-kasing. Kanindot mo wali sa ilahang ministro, mura man kog nadala, mura po kog naigo sa iyang mga gipanulti. Kanindot diri oy, kay friendly man ang mga tao, o siguro diri na gyud ang ako ang padulungan ba. Hey, Lord, kung para diri manggid ko, ikaw na bahala na ako. Na may lalaki nga naglingkod sa unahan. Murag na po siya gipaabot. Mayo pa ako na lang doolon. Kay siya raman po usa. Wala man po siya ka-istorya. Basig siya ra ni. Bago pa po siya nako rin nakita. Ako na lang doolon. Kagwapo ra ba niya? Akong doolon.
bago kang simba dire? Karon ra manggod ta ka nakita. Ako ba imong gistorya, miss? Sorry ha. Ah, Akoan ang tinuod manggod kanang dili ko makakita, miss. Pasensya ka na nga wala ko kay balo kung ako ba gyud ang imong gistorya. Um, Unsa ganito imong istorya, miss? Sorry gyud nga ako kadungog ah. Ingon ako, bago ba kang simba dire? Bago ra manggod ta kang nakita o murag masubaanon man kakaayo. Mao di ay kay abi manggod nako og nakay gipaabot ba. Og sorry ha. Abi manggod nako og makakita ka. Okay ra, miss, oy. Ako dahil si Ariel. Ikaw, pwede ba na akong mahibawaan ang imong pangalan? Ako di ay si Jilin og friend na ta ha. Oo ba? Kana pa? Nanaw niya ko higala, dere. Abi ni mo, na-amiss kayo ko, dere. Labi na gyud kay first time ni nako nga misimba. Og nice kayo nga akong nadungog karon. Maayo di ay kay nakasimba ka. Naa kay gipaabot. Nagulat lang ko sa nagulat lang ko sa service nga mo hatod nako kay di ko man dere mo pauli na sad ko sa amo. Okay. So, manginaot lang ko nga mubalik pa kapag simba dire, Ariel. Oo, uy. Mubalik pa kong simba diri kung nalay makahatod na ko, Jilin. Pero kung wa, digid ko makasimba. Kay, sama na ko nga kinahanglan pag yung i-guide. Og ako na lang di mo kuha nimo. Asa man day ka nagpuyo? Ha? Ayaw lang siguro kay mauwaw ko. O usapasad, layo diri ang among Pinoy-anan. Mga 45 minutes pag yun kung mobiyahe ka. Maong, sige lang, mag-abot ramang kita anak puhon ba? O tinghuan sa nako nga, dili gyud mapaltahan ang akong pagsimba. Sige. Kay kung naa ka dire, o naapod ko, ako ang ma-assist nimo aron sa ingon. Dili na ka maglisod pagsulod unya dire sa simbahan. Pero kung gusto pod ka, pwede man sa takang kuhaon. Kay naaman may sakyanan. Pwede naman pod ka doon sa inyo. Ha? Oy, ayaw lang oy. Kay mauwaw ko. Kinsaragod ko nga imong adtoon. Ariel, kitang tanan. Basta magkaila ta dinhi. Managsuon na tang tanan. Basta ayaw ka uwaw na ako. Huna-huna nga. Usa ako kay higala. Tinud-anay nga higala. Salamat kaayo ha, Jilin. O manghinaot ko nga, dili lang kini ang unang adlaw nga nakailati ka. Naunsa man ko
Ngambura naman hinoon ko gimingaw niya. Bago pa lang gani mi nga wala magkita. Pero murag gibati naman hinoon ko gamingaw niya. Bisag di ko makakita pero lain man pod nga may kuha may magdungog kay siya makakita man. Ay, sayo pa pod na ako eh. Naman ta ko'y 3315 nga cellphone. Wapagid ko mga yung number niya. Natawagan na unta ako siya. Ay, sayang. Pero sige lang. Total, Miyerkules naman po ron. Ugma, musimba ko ugma sa hapon. Kay, pwede man unta nga musimba ko Huwebes sa buntag pero saon man kay maglisod man ko gikan ko sa simbahan pa sa eskwelahan. Mao na nga hapon lang ko musimba ugma. Kay gikan sa eskwelahan, direkta sa simbahan. Gimingaw naman noon ko niya. Bago pa lang gani ming nagkaila, pero murag gaan na kayo nga akong buot niya. Dali man kong nadala niya, oy. Pero buotan man pud siya. Mao siguro yung rason nga dali rang nahulog ang akong buot niya. Ariel, manginaot lang ko nga. Padayon ka sa imong pagsimba. Aron sa ingon. Makita ta ka. Ug matabangan pod ka. Sa Dios nga tuwa sa langit. Mapanalipdan ka sa kanunay. Ay, naunsa man ko eh. May number ka siya, no? Pero, kung saan man po niya pagka gamit og cellphone nga, di man siya makakita. Hay, naku. Naunsa ka naman taon, Jeline, oy. Yads! Naunsa naman ka diha, Yads? Ayaw ko no. Naibog na po ka atong bago. Yads. Buotan manggod siya. Mo nang rason nga dali rang nahulog ang akong buot na niya. Hala yod, sayo ba yung pupadada taon? Kay, ay, bago ra ba kang gibuwagan si mong uyab niya, karon muhilak ng pagkagbalik tungod niya. Yes. Amigo ra nga akong pagtanaw ni Ariel, oy. Hala, Ariel di pangalan yods? Nindot na ba niyang tingog, guys? Nindot mo kasi pagkantahon. Tingon niyo mo, Yads. Nadili lang ko magpadali-dali. Ikaw, pagkanangog niyo mo siyang pangalan, maramang kag na-excited noon kay nako. Ay, dihan na ka, Yads, oy. Biyaan sa taka. Di anagid ko simbahan. Salamat po kay buotan ng guard nga naka-duty karon sa eskwelahan. Gidirekta taon ko niya gatod diri sa simbahan. Uy. Wala pa may tao. Mingaw pa man. Uy. Naamay ni gunit sa kong baga. Kanina ra ka? Hi. Bago lang yun.
Mga 5 minutes pa lang gikan sa kong pag-abot. Um, ikaw, bago pa lang kang abot, abi man gud nako og pangbuntag ka, mojote. Ay mojote, taon sa man taon ko eh. Abi man gud ako pangbuntag ka mo simba. Naanad manoon ko nga nakoy kaila nga taga Gispil nga mojote ba. Kuan kanang nagpanghapon ko karon kay aron sa ingon maka assist pa ko nimo kay nakaibala man gid ko nga panghapon kang mo simba. Ah, ako di hinungdan kung anong hapon kang mosimba. Mas nindot man gid unta tong kaadlawon ka mosimba kay aron sa ingon dili madaot ang imong kagwapa. Ha? Ug unsa nimo pagkahibalo nga gwapa ko nga ingon pa nimo di ka makakita. Basta mga buotan o nindot og tingog para nako gwapa. Ariel, Mao ka na ang tinuod. Og salamat kaayo kay buotan kay kanako. Manghinaot ko nga dili mausab ka ng imong kabuotan diri nako. Jilin, kay dili man bitaw ni mausab. Manghinaot lang pud ko nga ikaw dili pud ka mausab. Dili ka mausab diri nako, Ariel. karon pa hinuon nga mas nalipay nako kay nakoy kaila og buotan pagyud nya mo assist nako. Dili man sa ingon nga gi-grab nako ang oportunidad nga naa ka nga mi-assist nako. Apan gikalipay nako og dako nga nakaila ka, Jilin. Ariel. Ingon man usab ako. Gikalipay pud na kog dako nga nakaila ka. Tungod ikaw ang hinungdan kung anong happy na ko kanunay. Jilin, unsa man kay sunod nga mahitabo. Mga higala ayaw ninyo pa sa pagpaminaw ang sunod pang episode nining atong sugilanon. Sugilanon nga atong gitiguluhan. Ayaw akog biyae. Kining maong sugilanon gisulat alang sa atong kalingawan sa Marbais Blind Channel. Kininausab si DJ nga maingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod higayon.
Mayong adlaw pag-usab sa tanang tigpaminawan sa Marbais Blind Channel sa YouTube ug Marbais Blind Channel 6 sa TikTok. Ilabi na gyud sa tanang nag-follow sa Ariel Mar Iscaro Facebook. Kininaw sabang inyong ubos nga alagad si DGA. Ang miagi nagkasuod na gyud si Ariel og si Jilin. Apan doon na kahay nagpaluyo sa ilang kasing-kasing. Doon na kahay nabuong gugma nga dili lang nila ikasulti. Sa atong pagsugod, sundan nato kining ikaduhang episode ning atong sugilanon. Sugilanon nga atong gitiguluhan. Ayaw akog biyai. Duha ka semana naman. Wala na magid ko nakabantay ni Jilin nga may ari diri. Kada simba nako, wala na gid siya nagpakita nako. Unsa man kay nahitabo nga wala man may magkaabot ni Jilin. Dili na ka siya ganahan nga magkita mi. O baka gipulan na siya sa pag-agak nako perme. Pero basin busy lang sab. Kaya nag-eskwela man pod siya. Basig sa sunod Domingo pohon, manginaot ko nga naa siya. Gimingaw na kay ko niya. Gimingaw na kaayo ko ni Jilin. Kasayod ko nga karong mga panahon na natingala na si Ariel kung anong wala ko. Nahibulog na siya kung anong wala ko niya makita. Kung anong wala ko, miagak niya. Ariel, mas gituyo na ko nga dili ta magkasuod og maayo. Kaya kung moabot na niya ang panahon nga wala na ko, basin masakitan ka lang, Ariel. Uy, Brad, wala ba kay plano nga mapauli? Kuan Brad. Ining Namasin ka nga muabot si Jilin. Ay, dili na tumuabot Brad kay nato'y importanteng gilakaw. nakasimba na ba siya og kaadlawon Brad? Oh, nakasimba na siya kadlaw, noy. Dili na siya mosimba og hapon basta makasimba siya kadlaw sa pagod taon. Ingon man gud siya nga musimba siya inig ikaduhang simba kay aron aron magkaabot mi. Busy lang gud siya kung adlawan. Muna nga di na siya mosimba ni kadlaw.
Ay, ini kahapon di ay. Sala pa gid ako sulti. Ay, hapit ko mabuking. May gisulti ka, Brad? Wow, uy. Dali na. Ako na lang mudulong sa imo sa gawas kay para makapauli ka na. Mga adlaw na lang siguro ko para magkaabot ming duha. Aha! Ay, patay. Are you all my personal dreams? Naibolong gid maayo ang tao kung anong wa na magpakita niya si Jilly, no? Oo, oy. Sa amon nga dili mahibulong nga si Jillian wala naman diri. Kaloy po doy. Siguro naigugma na ng tao kang Jillian ba? Ay, siguro naigugma na sa iya. Pero anhon man na naton kung dili gayud sila para sa usag-usa kay may diferensya man. Eh, di na ba gayud matambalan ang sakit ni Jillian, pre? Dili na kay siling sang doktor lala na gayud kuno kaayo kini. Kaloy po day. Ako may naluoy nilang duha. So, dra ba kayo sila niya? Kalit lang nga, wa na mag-abot ang duha, no? Uy! Dali na, mamauli na lang kita. Kaluya ba ni mo, anak? Basta may mong giuna-una. Naguna-una lang ko, ma, kung saon na lang kung wala na ko. Anak, ayaw pag una-una, anak. Taas pa kayo ang chance. Kumaayo ka. Gisalig na lang ko sa Ginoong tanan, ma. Kung maayo man ko, dili. Siya nang bahala na ako. Anak, kung ako nalangunta, kung ako nalangunta ka ng sakit, anak, punta dili lang ka mag-antos. Kung sao na lang ang akong mga higala kung wala na ko, ma. Wala magid sila kay Balo kung unsay kondisyon sa akong panglawas. Dili ba dayay okay nimo nga ato na lang silang isugiran? Ato na lang silang paibaloon kung unsang imong gibati, anak. Dili ba day ka na okay nimo? Mas mayo nga makaibalo sila kung wala nang kungkid ko, ma. Kung dili na ko nila maistorya o dili na ko makita. Anak, mao na maging siguro niya nga akong kapalaran, ma. O mamalihog lang ko, ma. Kung wala na niya ko, ihatag lang niya ni Ariel ang akong sulat, ma. Makabasa ba din siya nga di man siya makakita? Bahala na, ma. Basta importante. Ihatag lang niya ang akong sulat, ma. Anak.
pangadlawon gid ko diri sa simbahan. Sa pamasin nga magkaabot gid kami. Sa pamasin nga makita nako siya. Makita madunggan ako siya. Ano man. Nganong karon pa hinuon nga bibati na ko og ugma nimo. Karon pa hinuon nagsugod nga nagamat-amat kag palayo diri nako. Karon pa nga na-prove na nako sa kong kaugalingon nga mahal ti ka. Nga gibati na nako nga ikaw ang akong gugma. Mao pa hinuon nga wala ka. Lain pud sa panahon. Karon pa nga gibati na nako nga nahigugma ko niya, wala na nood siya. Brad, pauli na ka. Napa ko'y gihuwat, Brad. Gihuwat nimo si Jilin. O ba? Lagi, Brad. Naba siya karon? Brad, kuan, kining... wala man ni Simba karon si Jilin, Brad. Nga naman day, Brad. Na importanteng gilakaw? Kuan, kining... na importanteng gilakaw. Basin sa Wibis puhon, musimba na siya. Kadlaw na ba siya musimba permi, Brad? Nangadlawon gid gani ko karon kay abi man ako musimba siya. Wapunta kay balo, Brad, kay saon man nato nga namambugod na siya mga schedule god. Nga busy pud ba sa eskwelahan. Sige, Brad. Salamat kayo sa kasayuran nga imong gihatag nako. Wala gihapon. Pakyas gihapon ko. Nangandoy gani ko nga magkaabot mi. Kay kaadlawon kong misimba. Apan pakyas. Kay wala pod siya mosimba. Ngano pa gyud? Unsa may ako nahimo nga naglikay man kanako. Unsa may ako nahimo nga di naman ka makig-abot nako. Gimingaw na kayo ko nimo. Gimingaw na kayo ko nimo.
anak. Ganong murag, wa man ka mahimutang. Ma, dili naman noon ko makakita, ma. Unsa? Sa unsa dili ka na makakita? Ayaw ganig binuang na. Dili naman ako makita ang mga letra sa akong cellphone, ma. Mauna ka niyang ang giingon sa doktor, ma. Nga may amat na usa ka ang kagaw. Gikan sa akong kidney. Anak, pag-sure diha ba? Dili na ba gini mo makita? Ma, wala na gid ko'y makita, ma. Ngit-ngit na gyud tanan. Are you all my personal dreams? Mga kaigsunan, una kita mo padayon sa atong topiko karong gabi una. Ato unang hinumduman ang kamayo sa atong Ginoong Hesukristo diri kanato. Kung unsa siya kamaayo o kung unsa siya kamatinud-anon, tungod kay mismo ang iyang kinabuhi iya manggihalad aron kita maluwas. Busaon sa pamayatong gipaabot. Nagihatag naman niya kanato ang iyang kinabuhi. Nagpakamatay siya ibabaw sa krus aron luwason kitang tanan. Tataw na lang kaayo nga dili gyud musugot ang Ginoo nga magpabilin kita nga makasasala. Busa ato siyang dawaton, ato siyang saligan, ug ato siyang alagaran hangtod sa iyang pagbalik. Itanom nato sa atong mga kasing-kasing nga siya lang ang atong Dios ug wa nay lain pa. Kaluoy day kayo ni Jilin. Dili naman day siya makakita. Hala. Sino ba nagsiling sa ibo sila, pre? Ay, wa ka kaibaw sa balita. Amo man ang gisugid sa iya mama. Dili na siya makakita. O basta ni Saka na yun ang kagaw sa iyang sakit, pre. Ay, kaluoy ka ayo. Ano na lang si Ariel ko ba hitabo ina, pre? Aw, wag ito mahimo, pre. Pero ay mayo kung ato na lang sugiran siguro. Sugiran si Ariel? Ayaw lang nga na kay wapay go halin sa taas. Kung dapat magidato sa sugiran, basta kumakalitan, kaluoy baya. Sige lang, pre. Ay, magagad lang ko eh. Kung ano sa pero mas may magito ka makaibaw siya kay kung dili siya makaibalo no ay pusabot siya kagool kaya ang pagtuwa ba niya busy saya gani siguro ana una naglikay-likay na niyang babae. Dili oy dili na mulikay kay baw ka na nga suod ba ya sila ya kung mag-uban ka ni sila diri do mag-uyab na. Managani pre, ayaw lang sir. Ayaw lang sugiri. May pa pre, manguli na lang ta. Kaya rin sa ingon,
Makapahuway na ta. O sige, kamong bahala. Kung dili na magiging ka magpakita na ako, Jeline, okay lang. Kung naaman ko'y nahimo ka sayop ni mo, sorry. Pero nakaibaw ka nga. Ngapisan gamay. Wag gid ko'y plano nga. Nga malayo ka na ako. Mas gusto pagadi na ako nga magkauban ta permi. Apan karon na hinuon nga permi na tikang gipangita. Karon pa hinuon nga permi tikang handom. O gusto nga magkauban. O karon pa hinuon nga nahigugma na gyud ko nimo. Wala ka na. Nag-amat-amat na kagpalayo na ako sa way igong rason. Wa man lang gani ka magpahibaw kung unsa ang akong nahimo kung anong wala na. Wala na ka makigtagbo na ako. Pero sige lang. Kung maunay mo kalipay. Kung maunay mo kalipay, okay lang. Basta kay dili yun ka mawala diri sa akong kasing-kasing. Jeline. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Magkaabot pa ka sila ngambuhi pa si Jeline. Mga higalayon ninyong saypa sa pagpaminaw ang ikatulong episodyo nining atong sugilanon. Sugilanon nga atong gitiguluhan. Ayaw akog biyay. Kining maong sugilanon gisulat alang sa atong kalingawan sa Marbais Blind Channel in YouTube, Marbais Blind Channel 6 sa TikTok, ug Ariel Mar Iscaro sa Facebook. Kini na lang ang inyong ubos nga alagad si DJ nga moingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw kanatong tanan.
Mayong adlaw na usab sa tanang tigpaminawan sa Marba is Blind Channel, Ariel Mar Iscaro Facebook. Sa tanan nga nagsuporta gyud sa atong YouTube channel mayong adlaw kaninyong tanan. Kini na usab ang inyong ubos nga alagad, si DGA. Ang miagi, wala gayud sultihi si Ariel kung unsa ang kahimtang ni Jilin. Samtang pirmi gud siyang mangita sa dalaga. Apan, wala gid niya mahibaw kung unsa ang nahitabo sa babae nga iyang gimahal. Mga higala, diring dapita atong sugdan kining atong sugilanon. Ang ikatulong episodyo kining atong sugilanon nga atong gitiguluhan. Ayaw akog biyae. Wa na gid may mag-abot ni Jilin. Bisan mga adlawon ko sa pagsimba wala siya. Unsa may akong nahimo? Ganong naglikay man siya nako. Karon pa hinuon nga. Nga mahal na nako siya. Naglikay na hinuon siya nako. Ay. Karon pa hinuon nga. Nakadecide na ko nga isulti na niya nga akong gibati. Karon na hinuon wala siya magpakita nako. Nganong wa man siya masulti nako kung naa siya gikahiubsan. Gipaagi pa hinuon niya og likay-likay. Nga pwede raman unta nga among istoryahan. Jilin, mahal kayo tika. Hinungdan man gani kung anong lipay kayo ko nga permit ang magkuyog. Apan karon hinuon nga desidido na ko nga mosulti nimo sa tanan sa akong gibati. Wala na hinuon ka. Oy, di pa ka mo pauli? Brad, Kaganina pa man naghuwat nimo ang service nga mohatod. Sa man, didili pa ka pauli. may naibawaan ka ba kung hain magpuyo si Jilin, Brad? Ay, wow, ko mahibaw kay dili man ko taga diri sa lungsod. Taga dito man ko sa laing probinsya. Ay, dali na, ihatod na ti ka sa gawas aron makapauli ka na. Kay alas 9 na sa gabi nanguli na mga tao, kita na lang nabilin dire. Mayo gani kay may huwat pa ni mong service. Sige, Brad. Ay, dali. Gunit sa ako nga baga. Kay ihatod na ka dito sa gawas. Kundi na ang service naghuwat. Anak? Anak? Pagmata na. Dili pa ba ka mukaon? Ma?
Si... Si Ariel, ma. Kumusta na ka siya karon? Mahimo ba, anak? Mahimo ba nga dili ni mo isgutan? Si Ariel? Dili ba na pwede nga? Imo na siya siyang wadon sa imong una-una. No, ma. Tungod siya ang akong kaligon, ma. Bago pa lang mong nagkailanak. Busa mahimo ba? Ayaw sa gihatag tanan ng imong pagsalig sa maong lalaki. Mawa man ko ning kalibutan, ma. Apan si Ariel ang manag-iya. Sa akong kasing-kasing, ma. Nganong ako pa mang taguon nimo. Nga fail naman ako nga. Nga dili na ako magdugay, ma. Oh, anak. Mangayong gabi kanatong tanan. Mangayo day ko ninyo og tabang. Mangayo ko sa inyong panahon alang sa mga pag-ampo. Pag-ampo sa kayuhan sa usa nato kaigsuon. Ang atong igsuon nga nakigbisog naghandom pa in taon nga makauban kita. Nangandoy pa in taon nga mataas pa ang iyang kinabuhi. Mihangyo ako kaninyo nga atong ihatag ang ato lang mubo nga panahon sa pag-ampo sa atong amahan nga ato sa langit. Nga unta, hatagan pa og dugang kalig-on, ug lugwayan pa og taas nga panahon ang kinabuhi sa atong igsuon. Nga atoa karon sa tambalanan. Kinsa ka katong gipasabot sa ministro ka ganina? Wa man niya gisulti ang pangalan. Apan matud pa niya nga tuwa sa tambalanan. Kinsa man ka? Kinsa ka ang iyang gipasabot? Gikulbaan naman hinuon ko. Ug si Jelina dayon ang misulod sa akong una-una. Diyos ko, ayaw lang. Ayaw lang ang taon itugot nga si Jelina ang maong ikulbaan kong mayo. Ngunit pangalan mo'y malalim. Sa isipan ko'y paulit-ulit dumadating. Sa puso ko ikaw pa rin. Kahit pilit
kita kayang palayain. Pag-ibig ko'y patuloy na aamin. Brad, di pa ka mapauli? Brad, mangutan na lang ang taon nimo. Oh? Unsa man dunay imong ipangutanan ako, Brad? Brad, kanang may idea ka ba kung kinsa ang gipasabot ni isa atong ministro kaganina nga nanginhanglan sa atong mga pag-ampo? Ha? Kuan, Brad? Wara ba ko kahibaw? Brad, please. Mihangyo pa nimo, Brad. Bitaw, Brad. Wa man ko kahibaw kung kinsagod ang gipasabot sa tong ministro kaganina. Ang iyang gipasabot nga kuan ba? Atong istoryahan, atong pagampuan ba? Wa man ko kaila ato. Sige lang, Brad. Okay ra. O manginaot lang ko nga maluwas lang pod siya. Kay siya ra ba usasad sa atong mga kauban diri? Mo bitaw, Brad. Kaluoy po doy. Pero kinahanglan tumano na ako ang gihangyo na ako ni Jeline nga dili gid ako siya sultihan. Pero naluoy na kay ko niya. Luoy po doy. Lord, mihangyaw pa ko nimo. Sa gamay lang, Lord. Ayaw lang in taon pasagdi si Ariel. Ayaw in taon siya pasagdi sa adlaw-adlaw, Lord. Wala ra ba ko dito sa iyang kiliran karong panahon na. At imanain taon siya, Lord. Hikapain taon ang kasing-kasing sa mga brothers and sister. Nga agakon siya. Og salamat. Salamat nga gipamata pa ko nimo. Nga gipaginhawa pa ko nimo karong mga oras. Salamat. Lord. Lagi gusto na gid ko nimo, mister. Kay gusto na ako nga may bawaan nimo ang kabahin sa sakit sa imong anak. Ayaw na pa, doktor. Ano ka nga? Gitawag ko nimong mister? Nga kada ko na akong babae? Ay, sorry lang yun, ma'am. Sayop lang. Nakasulat manggod sa script. Sorry lang yun, pero... seriously, ma'am,
mangayo na gud mig pasensya nimo ma'am nga. Amo na mong yung gibuhat ang tanan pero ang nagawas gyud sa laboratory sa imong anak nga delikado na gyud og dili na gyud pwede pang matambalan ang iyang gibati. Og pila na lang kaadlaw ang gihulat. Oh, doktor. Wala pa pwede pagi aron maayo ang akong anak. Gihimo na namong tanan, ma'am, pero sorry. Pero pila na lang kaadlaw ang nabilin sa kinabuhi sa inyong anak. Wa ta masayod kung hangtod unsang pitsaha, pero ang ako lang ika-advise nimo, ihatag lang kung unsang iyang mga pangayoon. Aron sa ingon, malipayon siya kung ugaling mubiya namang gid siya nimo o ninyo. Ay, pagkalain na ba? Pagkalain na ba sa matag abot na ko nining simbahan? Ay. Jilin? Unta usa nining mga adlaw magkakita pa ta. Unta mawa nang imong kalagot kung do naman ug magpakita ka na nako. Kung naaman ko'y nahimong sayop, unta malukmay ka na og magpakita kapag balik nako. Kay gimingaw na kaayo ko nimo. Gimingaw na kaayo ko nimo. Ay, unsa bagong taon? Ay, tinuding inyong gisulti. Wa ba mo nagbinuang? Ay, tinuod na, oy. Kay mama na ingon sa mama ni Jeline nga. Kuan ko no. Dili na kuno siya matambalan pa kay grabe na kuno ang iyang kuan. Sakit. Unsaw naman si Ariel kung masayod ni ini. Oh, watay mahimo kay mao man ni ingon sa iyang mama nga di lang gyud sugiran si Ariel. Hala, uy. Kaluoy po ni Jilin. Uy. Kalain po ni mo mahilak. Ayaw lang hilak. Uy, kay laway kay kagitsura. Ayaw lang panaway kay laluoy lang ko ni Jilin. Hunahuna. Labi pagin ni Ariel. Sao naman sa pagod taon. Wala kita mahimo diha pre. Brad kay pre-Brad. Kay kung ano pag-bots kay tas ano kita. Pero dapat paghibaw si Ariel kay mientras sayo pa magkaabot pa sila. Di gani musugot ang mama ni Jillian kay mao kuno'y hangyo sa babae nga dili sugiran si Ariel. Kaluoy po. Nanghandom na po yung tao ng ulitaw nga magkakita pa sila pagbalik. Pero dili na ngayon madayon. Kay di man musugot ang
si Jilin nga magkita sila. Hoy. Unta, wala imposible sa Ginoo, milagruhan lang si Jilin para dili masakitan si Ariel pagkahibaw niya sa kamatuuran. Ano man na naton kung moabot mga itang naton pangayo ang mahitabo. Aw, base dira na gyud kayo na isugid na gyud na. Pero ulahi na kaayo, ulahi na gayud. Dere ka lang anay. Kay magpalit sa kugpaan dito sunahan. Sige Brad. Ari lang ko rin magwat sa kilid. O sige kay magpalit kugpaan. Aron na ako'y madala sa amo niya. Apila na lang tika. Ayaw lang Brad. Ayaw lang ko apili. Ay sige lang. Apila lang ta karon sa ingon. Napo kay mada sa inyo. Ay. Kalisod pod. Kalisod pod sa akong kahimtang. Naibinuhat na akong gihandom. Wa man. Napoy mahal kayo nako. Pag mong binuhatapan, wa naman magpakita nako. Ayaw paglabang ha. Base nun niya og masagiran kag sakyanan. Wala ta lang imong kauban. Ariel, ni ara ko. Jilin? Ikaw ba ni? Ang pingi ka nun na yung imong lawas ha. Ayaw pagpapasar sa kaon. Una-una abaya nga usara nga tong lawas. Ug ayaw ginig usiki. Ang pinga kanunay, Ariel. Ni ara ko. Ug andam kong matubang sa unsa man nga mapagsuway maabot nato. Amping ka kanunay. Nganong dugay man ka nga wa makapakita nako. Kay asa man day kagikan. Taas na kayong istorya. Pero ayaw lang kabalaka. Dili man ta magkaabot pero aniyara ko. Nagsigira ko gapon og monitor nimo. Amping ka ha, kanunay. Ayaw baya pagpapasar sa kaon. Una-una nga usara kayo na nga tong lawas, Ariel. Usara kayo na nga tong lawas. Usara nga tong lawas, Ariel. Usara nga tong lawas. Uy. Nakapiyong-piyong man ko diri kadiyot sa akong gilingkuran. Ay, ari na ko. Pasensya kayo ha nga nadugay ko sa pagbalik kay naglinya pa manggod kay daghang nagpalit. Brad, Ngano? na ba kayo nakita nga babae nga midool diri kaganina? Babae nga miduol dire? Wa man. Ikaw raman to usa? Ako ra ba gito sa Brad?
Pero naman to'y babae nga nakikistorya na ako diri kadiyot. Wa noon siya mitubag sa akong mga gipanulti niya pero murag si Jilin man to. Oo. Ha? Dali-dali na. Hatod na ti ka sa tricycle. Kay mularga naman eh. Manghatod pa ni sa mga pasahero. O garo makapauli ka na o makapauli na pud ko. Sige Brad. Nganong murag na problema man siya. Ug mura pong nahadlok. Si Jilin gyud kaha ang nagpakita ni Ariel? Mao ba gyud kaha kini ang iyang kaistorya? Ug nganong nahadlok man ang usa nila kakauban samtang gisgutan ni Ariel ang iyang gikaistoryang babae. Mga higala yun yung saypa sa pagpaminaw ang katapusang episodyo nining atong sugilanon. Ayaw akog biyae. Kining maong sugilanon gisuwat ni Ariel Mar Iscaro. Ug ubos sa direksyon ni DGA. Ug kining tanan gidalit alang sa atong kalingawan sa Mar Baez Blind Channel. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw kanatong tanan. Mayong adlaw na sab sa tanang tigpaminawan sa Mar Baez YouTube channel, Mar Baez Blind Channel 6 sa TikTok, ug Mar Baez Blind Channel Facebook page. Ug ilabi na gyud sa mga nag-follow sa Ariel Mar Iscaro Facebook. Hininaw sab si DGA. Karong adlaw ato nang ipadungog ang katapusang episodyo nining atong sugilanon. Ang miagi, nagpadamgo si Jilin kay Ariel. Samtang natingala kini kung si kinsa ang babae nga iyang nakaistorya samtang wala man lay nakita ang iyang kauban. Unsa man kahay sunod nga mahitabo nining last episode sa atong sugilanon. Mga higala, dili na ta maglangan ato nang ihatag kining katapusang episodyo ning atong sugilanon. Sugilanon nga atong gitiguluhan. Ayaw akog biyae. Kinsa magkakatong babae ganina nga akong nadamguhan. Pero murag dili man to damgo. Murag tinuod man gyud to ang akong nadunggan nga nakigstorya siya nako. Unsaon man gud kay di man ko makakita. Pero di man pug ko mahimong masayop.
Murag tinuod man gid to nga nagigistorya na ako ang babae. Apan nga nung wa may nakita nga akong kauban sa simbahan. Kadaghang tao ug tuapod sa tabok ang namaligya og pan. Imposible pod kaayo nga wa niya makita ang babae nga akong kaistorya ganina. Pero ngano si Jillian man ang misantop dayon sa kung una-una sa dihang nahuman na may istoryahay atong babae nga miduol na ako. Nalibog na gid kog maayo. Nalibog na gid kog maayo kung si kinsa ang babae nga akong kaistorya ganina. Anak, kaon na. Kaganina pang buntag, sige ka lang katulog, anak. Kaon na yung kaon. Ma, kung wa na gani, palihog lang ko katag ni Ariel sa akong sulat, ma. Kinsa may naging mo nga mawa ka, anak. Kinahanglan pa ka na mo. Naapa ko. Unsaon naman lang. Unsaon naman lang. Unsaon naman lang kung mawa ka. Unsaon naman lang si Ariel. Ma, kung di naman gid ko magdugay, ma. Maora gid na nga ako'y pamalihog ni mo, ma. Ihatag lang na nga akong sulat ng Ariel, ma. Mga brad, kumusta man mo? Ay, okay na may brad. Na may balita pa rin ni Jillian, brad? Oh, wapag yun. Ay, di man gud masulti ang mama. Nakay ba magkong, nakay ba naman, brad? Ay, kaloy po sa tao nga di niya sultihan, oy. Naghulat in taon nga inyong sultihan ang tao, brad. Nilao min taon nga nalagi kabisihan ng babae. Mama ni pagbuot sa iyong inahan, di makabot diha, brad. Pero mas mayong kitong tato, pinapaibawo na lang siya kay bilaom taon ang tao. O di niya paibawo na. Looy kayo, kung mabot magid ang panahon nga, simba ko mawa manggid siya. Bitaw, pero nagaganda sa pagbuot sa inahan o sa pagbuot niya mismo. Di man siya ganahan nga sultihan si Jillian. Ay, tarong basta mong script. Di man siya musugot nga sultihan si Ariel. Kana, sakto na gina. Sa salas mong script. Mura po kag si Kevin Bordanda. Lumayo ba biyaan ta mo kay og magsigit na drink storya wat mahimong insakto. Sige. Kay mangita ko direk balita. Og dili mo makasulti, ako na lang. Hoy, ayaw gyud nga na ha kay masuko gani ang mama ni Jelena. Ikaw gyud, ikaw gyud sad ang tanan.
Mayong adlaw sa tanan. Mayong adlaw na usab alang sa atong pagtuon sa mayong balita. May tungod sa kaayo sa atong Ginoo diri kanato. Di ba nakasulat man sa basahon sa Roma Kapitulo 6, versikulo 23 sa Tagalog version, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Diha iyag yung gipadayag, nganyang tinuod nga gugma, wala magsapayan kung mamatay man siya, aron lang maluwas kitang tanan. Ang tinuod nga gugma, nagbasig yun sa nahasulat sa balaang kasulatan, aron lang may pamatuod niya kanato kung unsa kita kabilinhon alang kaniya. Nga bisan pa ang duha gani kakawatan, ang usa nga naa sa iyang kilid, nga nakauban pod paglansang niya, nagyaga-yaga man niya. Kay kung siyang tinuod nga Kristo, dili kuno siya malansang sa krus, o kung mahimo, manaog kuno siya, ug luwason sila. Apan ang usa, mihangyo gyud ug nagpakiluoy sa atong Ginoo nga kung tuan-aw niya siya sa paraiso, dili siya hikalimtan. Amen. Ug tataw na lang nga kinahanglan gyud nga atong tagaagbili ang pagpakamatay sa atong Ginoo aron lang maluwas kitang tanan. Kaya og dili nimo hatag ag bili ang pagpakamatay sa atong Ginoo, susama ra ngawa ka. Busa dawata siya sa imong kasing-kasing, himua siya nga imong personal nga mangluluwas ug bodyguard sa imong kinabuhi. Kaya ug naa kay Dios sa imong kinabuhi, tawhay kaayo ang imong panglihok-lihok sa matag adlaw ug maluwas ikaw kung imo lang dawaton si Ginoong Hesukristo isip personal nga imong manluluwas. Mag-usa ka bola na gyud o sobra naman gani. Wa na gyud taon ko'y balita ni Jilin. Wa man lang gani ko sugiri sa mga kauban kung hain na siya. Sumaya ko na himong sa nimo. Di pa gani kita pero ibati na nako ang kasakit nga murag gibiyaan ko nimo. Sige lang. Siguro dili gyud kita.
siguro may rason ka kung anong di na ka mo dool na ako. Di na ka mo pakita na ako. Um, Brad, uh, istorya day ko nimo, Brad. Unsa na, Brad? Nganong, Brad, luya o seryoso man ang imong tingog karon, Brad? Brad, kuan, kining nganong murag nagputol-putol man ay mo istorya, Brad. Pwede imong diretsyon sa pag-istorya kaya ron makasabot kog maayo. Brad, wa na si Jeline, Brad. Ha? Siwa na si Jeline. Ayaw gani binuang, Brad, ha? Di ba naalang to giatinan nga mga seminar si Jeline maong wa siya makapakita din, di ba naato sila events nga gitambungan kay katong tanan, Brad. Ipatuo lang to namo nga mao gyud ang hitabo. Upan ang tinuod na, Brad. Nagpatambal si Jelinog. Ug subo lang kayo kay wa naman matabang ang iyang sakit. Nganong wa man mo musultini na ako, Brad? Brad? Nganong wa man mo musultini? Karon pa doon mo musulti nga wala siya. Di na ko niya madunggan. Karon pa doon mo musulti nga. Nga ulahin na tanan. Ug dugay na daay nga inyo lang kong giilad. Brad, dito man rin magod sa sugo sa iyang inahan o mismo niya nga dili ka kuno pasultihan aron dili ka kuno mabalaka. Ug karon nga wala siya nga ibok kong isultihan. Nagtuo ba ka nga nalipay ko? Nagtuo ba ka nga dili ko mag-uol? Unta sa buhay pala siya ibok kong isultihan, Brad. Nakaanto pa unta ko niya. Nakasulti pa unta ko niya nga mahal na ko siya. Brad, sorry ka. Sorry gud kayo, Brad. Gustuhon mo na mo apan nagtuman lang may sasugo sa iyang inahan o sa iyang hangyo nga dili ka hatagan o kabalaka, Brad. Saon wala pa din ang binuhat niya akong imahal.
Wa naman di ay. Nabalaga kayo si Ariloy. Goal kayo siya pagsumbong ni mo. Awa na si Jilin. Oh, saan man na to kay ikaw man lang ko dito man sa sugo. Kung mismo manggani ikaw, manggid kahimo. Adili, magkita ako makahimo, pero naloy ngayon ako sa iya. Sa bagong taon. Siguro, iya na lang yun. Wala yun siguro yung panahon nga magkasila. Pero kung gisulti siguro sa pirmiro, nakapakita pa siguro siya dito. Dili man pod mahimo nga makaadto siya kay sa Cebu man nahitabo. Mausad. Pero naamang kay gibilin nga sulat ang atong igsoon nga may biya na. Aw no, hinuon pero dili ba siya makabasa sa pagkataon? Dili ba siya makakita? Usaha mo natin niya pagbasa. Sa pagkataon. May recorded tape man ka. Ihatag na lang to nato niya. Ako sang istoryahon niyang mama. Kung musugot gani, atong ihatag. Sa puso ko'y di ka mawala. Parang anino na laging nandyan. Kahit anong gawin, ika'y nandyan. Sa bawat hakbang, ika'y nahanap. Kung pwede lang sanang alisin Day, ito. Nagyunag akong gikalok. Nahitabo ng yun nga malayo ka na ako. Pagkasakit. Pagkasakit kaya ang imong pagkahilayo. Pagkahilayo nga. Gawa na'y pagbalik kong kung dili ko na yun ikaw humadugan pa. Ang imong pagpalayo, dili na yun mahitabo nga mabalik pa. Pait. Kung kanusa pa nga, desidido na ko nga masulti di mo nga gihigugmati ka. Nga naka-decide agad kung bayo nga sultihan ka. Mao pa na hitabo nga nawaha ka. Brad, mayong adlaw. Brad, ano di ay ko'y
ihatag nimo. Unsa man ang imong ihatag nako, Brad? Ah, sawa pa mabugtuoy sa iyang ginawa si Jilin. O may record din siya nga gihatag para sa imo. May sulat man gani sa pagutaon. Pero di ka man makabasa. Sige lang, Brad. Unsao naman ang sulat nga? Wa naman siya. Siya mismo ang akong gipangita og dili ang suwat, Brad. Pero kinahanglan nga imo gining dawaton kay iya man gining gitugon sa wa pa siya mo biya nga ipahatag ni nimo sa bagong taon. Brad. Sayang lang kay Unta. Sa nahibilin nga gudto sa iyang kinabuhi. Sa nahabilin nga adlaw sa iyong pagpakabuhi unta. Nakauban ko man lang siya. Nakahibalo man lang unta ko kung unsa gyud ang tinuod nga nahitabo. Apan gitago pagid ninyo. Butan akong daan ninyo pagyud kong gibuta og maayo. Wa man mi anep sala, Brad. Mituman man lang mi sa sugo kay mo may hangyo sa bagong taon eh. Sige, Brad. Hain man ang iyang sulat og ang recorded tape nga iyang gihatag. Anara diri. Ako na ni ihatag nimo kay mulakaw na pud ko kay mupauli ko kay maura man ni akong giadto diri sa bagong taon. Salamat kayo, Brad. Ayaw lang paghilak, Brad. Inganag yun na. Ay, sakit sa pirmiro. Sa katapusan. Madara na nimo. Makamubon ra ka. Unta matinuod lang na yung sulti, Brad. Makamubon man tuod. Apan magpabilin siya. Pero sa akong kasing-kasing, Brad. Oy, Brad Ariel. Nasayod man ko nga. Pero may ko nimong ipangita. Ug labaw nga nasayod man ko. Nga malipayon ka kung naa ako. Sorry kaayo ko. Kung dili na ko mahimong isulti nimo ang akong sitwasyon karon. Namiss na ko ang mga adlaw nga magkauban ta. Nga i-guide ka. Tungod lahi ka. Ikaw ang pinaka-espesyal nga tao para nako. Ug manginaot ko nga dili nimo ikasubo ang akong pagbiya nimo sa dayon. Apan tuhoy. Hangtod sa katapusang hangin nga akong maginawa. May maragyapon ang akong kasing-kasing. Salamat sa adlaw nga nakailata ka.
Gihatagan ko nimo kalipay. Gihatagan ko nimo kusog. Ikaw ang akong inspirasyon. Apan kung mawa man ko, ayaw lang kaguol. Kay dili kini mao ang katapusan. Dili man madayon, ibabaw sa kalibutan ang atong gugma. Apan balonon ko, hangtod sa akong lubnganan, ang akong gibati para nimo. Ayaw pasagdi kanunay ang imong lawas. Amping ka. Ug una-unaa, nga naa ka lang pirmi diri. Diri sa sulod sa akong kasing-kasing. Ug dili na kini mawala pa. Pasaylo ako nga. Nga dili na ako makaguide nimo. Pasaylo ako nga. Nga dili na ta magkaistoryahay pirmi. Ug sorry nga wa ti ka tagaay sa akong number. Kaya aron dili ka mag-uulog maayo kung wala na ko. Adios. Kung mabasa man nimo or madunggan nimo ang record nga akong gihatag, siguro anang panahon na wala na ko. Sakto ka. Di anang panahon nawa ka na. Di anang panahon na. Ahugno na sa ang akong kasing-kasing. Unsa may saag akong nahimo. Ganong ingon ini pa na mga pagsuhi nga miabot na ako. Kung kinsa pa nga ako gigugma. Kung gusto ko na utang isulti niya ang tanan. Siya pa yun ang nawaan ako. Sige lang. Ang akong mga paghinaon. Nga magbalipayon ka. Sa tupad sa atong amahan. Ug siguro dihang dapita. Dili ka na siguro mag-antos. Dili ka na siguro mubati og sakit. Dihang dapita, dili ka na siguro mubati og kagol. Mao kini ang iyahang lubong, Brad. Mao niyang lubong. Naay picture niya, oh.
ibisita gid ko sa imong lubnganan. Aron personal nga makaduol gyud ko nimo. Bisan sa imo na lang lubong, mapabatyag po na ako ang akong presensya nga ngani ako. Ug kung nasayod ka pa lang, nga sa mga adlaw nga buhi pa ka, gusto na kong angkono nimo nga mahal na ta ka, nga gigugma na ta ka. Apan wa man ka, og andi adtong panahon na di ay nagpatambal ka. Apan sa gihapon, bisan pa og dili ka na makadungog. Bisan pa og gisulod na kaanang nitso. Ako lang gihapong isulti nimo. Mahal. Ug mahal ko kayo ikaw. Dili ko lang kapugngan nga kabubati o kasakit. Mapansig lang. Okay na. Kay nakapahuway ka na sa mga pag-antos. Dili na ka mubati o kasakit. Mahal. Ug mahal ko kayo ikaw. Jilin. Adios. Salamat. Salamat sa imong kaayo. Sa imong pagkamatinudanon. Ug sa imong pag-atiman ako. Sa una patang magkaila. Hangtod nga mitubo kining gugma nga akong gibati para nimo. Mahal ko kayo ikaw, Jilin. Sakit man ang nahimong ending sa ilang pagkasuod. Sakit man nga unang mibiya ang binuhat nga iya nauntang gimahal. Apan sa gihapon, gaan sa iyang kasing-kasing nga gidawat ang tanan. Nga dili gyud sila. Ug may pagbuot gyud ang Dios. Mga higala diri nasab natapos kining atong sugilanon. Sugilanon sa gugma nga wa madayon. Gugma nga gusto na untang isulti apan ulahin na. Manginaot ako nga kining maong sugilanon mapanaminan sa uban. Nga kung do naman mo'y gusto sa mga binuhat nga inyong gimahal nga tinud-anay, mahimong inyo na kining isulti sa sugod pa lang. Kaya aron sa kaulahian,
dili mo magmahay. Susama sa nahitabo sa kinabuhi ni Ariel ug ni Jeline. Mga higala, diri na sab atong takpan kining atong sugilanon nga atong gitiguluhan. Ayaw, akog biyay. Kining maong sugilanon gituyo pagsulat alang sa atong kalingawan sa Mar Baez Blind Channel, Ariel Mar Iscaro Facebook, ug Mar Baez Blind Channel 6 sa TikTok. Kini na lang si DJ moingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw kanatong tanan.